Ning pagpatuman sa higpit nga border control sa lalawigan, kapin sa 300 ka mga kawani dinhi sa Cebu City nga mga taga Cordova ang mawagtangan og trabaho. Si Luan Mirondina sa report. Sugod karong adlaw, subling gipatuman sa lungsod sa Cordova ang one entrance, one exit padung og pagawas sa lungsod. Subay kini sa pag-reissue ni Cebu Governor Gwen Garcia sa strict border control. Matod ni Cordova Mayor Techi Sitoychu nga bisan higpit nga gidili ang pag-cross border sugod karong adlaw, gihatagan niya og konsiderasyon ilabi na ang mga taga Cordova nga trabahante sa dakbayan sa Lapu-lapu. Apan gikinahanglan silang mokuha og border pass sa munisipyo. Ang Cordova ug Lapu-lapu City pareho mang ubos sa GCQ. Hunyo 3 dihang gibuksan sa lalawigan ang borders niini o gihimong rekisito na lang ang company ID ug certificate of employment alang sa mga trabahante aron makalapo sila sa mga checkpoints. Apan ning pagpahigpit karon og balik sa border sa lalawigan, gihimong rekisito na usab ang border pass ilabi na alang sa mga trabahante nga taga Cordova ug may trabaho sa Lapu-lapu. Ligid unta pwede na Mogawas sa border, pero I've considered para silang panginabuhian. Pero I have to set some controls. Apan subo palandungon nga may 328 ka mga taga Cordova ang nawad-an og trabaho sa subling pagbalik sa Cebu City sa ECQ. Gihan ay nakaron sa Social Welfare Office sa lungsod ang listahan sa naasoy mga kawani aron mahatagan sila og ayuda sa lokal nga kagamhanan. Kay dili naman kaadto sa Cebu City. They have to choose one. Kung magpadayon sila kanang trabaho, then stay in sila nga to. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.